Jawai ka dong. Video na sila, video. Salamat Jaw. Oh, mga igagaw. Video na. Starring ka, Ajo. Oh, siyempre. Ako nag-upload. Basta mga gwapa, videohan gano'n. Peray ha. Minute kami sa dati. Oy, dili oy, gwapa oy. Ay, pagtugro. Anong buhay? Nandito sila GC, oy. Umikuha. Juby. Sila Juby, oy. Kuwabe, palo. Ha? Facebook page. Imo sa imo na. Oh, beli mo na. Si, tayo pang dali, si. Mag-video ni ha. Den! Dali, Den! Vlogger na ka te. Yapin si. Oo. Hoy, mugara na to, tayo pang dali. Ang diyan ay dibi. Ang kuwan, ang atong kuwan. Sama na. Diba? I-cut, anay.